Sa makausapan na dungog nato ang panghimaraot ni Jesus sa tulo ka lugar, Kurasin, Betsaida o Capernaum. Kung atong buot sayron ngano tungod kay kining tulo ka lugar, dinhi nagmakanunay si Kristo ug naghimo sa daghan niyang mga milagro. Ug sa kadaghan sa mga milagro niini, tinuod nalipay ang tao nga nakakita niini, tinuod nangangha sila, tinuod na natandog sila, pero wala gyud sila mairog ngadto sa pagtuo ug pagkahimong sumusunod ni Kristo. Mao nga kining maong mga pulong na dungog nato, isip usa ka daw pagmahay ni Kristo kanila tungod sa iyang daghan nga nahimo apan tig-a ang kasing-kasing. Kining maong kahimtang mga igsoon, diha sa atong kaugalingon kung atong pamalandungan ang atong panahon, dili kita halayo sa Kurasin, Betsaida o Capernaum. Tungod kay kung atong maobserbahan, hastang daghanang grasya nga gihatag sa Ginoo kanato. Hastang daghanang milagro adlaw-adlaw nahitabo sa atong kaugalingon gikan sa Ginoo. Apan usahay musugutag sa dili, mas na-appreciate nato ang mga kahigayunan nga diin daw wa nato nabati ang grasya sa Ginoo. Mao kana nga diha sa atong pagtuo sa Dios, nindot nga kita gihatagan na usab ug usa kadakong pagtulunan sa unang pagbasa nga mao gayoy makagiya kanato gikan sa basahon ni Job. Diin si Job gi-challenge nga unta i-question niya ang gihimo sa Dios kaniya. Daw mura og iyang mahayon ang Dios unta tungod sa nahitabo kaniya, nga nag-anto siya taliwala sa iyang kabuutan, nga naa ang murag kamalasan gayod nga iyang nasinati taliwala sa iyang pagsalig ug pagtuo sa Dios. Apan si Job mingon, kinsa man ako nga mo question ni ana? Maka-question lang ako ni ana kung ako mahimo nang susama sa Ginoo. Kinsa man ako nga mo question, mangutana niya ng mga pamaagi sa Ginoo nga ako gani wala man makahimo sa adlaw sa adlaw nga musubang o sa pahimutang sa pagsalop sa adlaw. Wa man ko nakaadto sa kinangit-ngitan sa kinabuhi, to the abyss of life. Wa man ako nanadto. Nandili ako maka-question sa wisdom sa Ginoo. O kanindot mga igsuon, kung ang atong disposasyon sa atong relasyon sa Ginoo, sa atong pagtuo sa Ginoo, naagayod ni ana nga maong mga puntuha. Kay kung kita conscious gayod nga kita dili Dios, dili tupong sa Dios, ni wala kita sa katiting sa Dios, nan ang tanang nahitabo dinhi sa atong kinabuhi, maayo man o dautan, atong isalig nga kini kabahin sa plano sa Dios. O kay kita dili man Dios, nan wala kitay katungod sa pag-question sa kinaadman sa Dios. Nan kini mga kaigsunan ang kanindot, kay kung kini ang disposasyon nato sama kang Job, makita nato kanunay ang kaayo sa Dios sa matag adlaw, nga taliwala sa nagpungasi, nagbaha, nag-uros-uros sa atong kinabuhi nga mga kalisdanan, nga mga problema, nga mga pag-antos, nga mga kasakitan,
Taliwala nining tanan. Wala man na gidinay nga naa nga masinati nato. Pero kung ang atong perspective sa pagtanaw sa kinabuhi, diha sa pagkamasaligon sa Dios, nan taliwala nining daghan kaayong mga problema, kasakitan o mga pag-antos, makakita gihapon kita sa mga pudyot nga mga kaayo sa Dios nga naglibot matag adlaw naa kanato matag adlaw sa atong kinabuhi. Ang kapait manggod mga igsoon, gipakadako nato kanunay sa atong kinabuhi ang mga negatibo, ang pagkawa nato. No? Unsa tong wa nato, matoy gipakadak-an nato nga tungod niini mas makita nato nga naa ang kining atong gusto sa uban o kita wa mao na nga mo question kita sa Dios. We don't give much attention to the grace and the miracles, little miracles of God's presence in our lives because we are blinded by our human limitation. Tanawa ragud na, no? Nganong usahay magduda man ta sa kaayo sa Dios. Kay sige magkagtan-aw sa imong silingan God. Unsay naa sa imong silingan nga wa nimo? Mayo man kater kay dako man ang inyong TV, ang akong TV gamay ra. Mayo man kater kay nindot man inyong sakyanan, ako wa gyud ko sakyanan. Wa gyud ta naka-appreciate nga salamat Lord, buhi ko. Salamat Lord, kay sa karon maayo ang akong kalawasan. Kay ang atong nakita ang kawala kitay sakyanan. Diha kita dili mairog. No? Oh, diha kita natandog lang sa kaayos. Pero wa nakairog ka nato sa pagsalig o pagtuo kaniya. Busa mga igsuon, dili lang nato hunahunaon nga ebanghelyo para lang niya itong mga lugara. Ang ebanghelyo gayod para kanato. Sa mga panahon nga diin kita nahimong sama sa mga taga-Corazin, Bethsaida o Capernaum, nga naa na ang grasya sa Dios, pero gihapon kita naga-question sa kaayo sa Dios tungod kay naa kitay mga kasakitan, naa kitay pag-antos, naa kitay mga problema. Let us make this day a different day. Look and count God's blessing today. And so, when we see God's blessing, we will be able to appreciate the goodness and the love of God nga makadasun ka nato sa pagsalig pa kaniya, taliwala sa mga kalisdanan nga atong maagian karon. Amen.